What's up mga bye? Arita, Kuyog ni Aaron, Redoble. Say hi. Hi. So, karon nami sa SM. Saan sa SM? Ano ka sa SM? SM Skina Kantupangi. Skina Kantupangi. Pause for jumpong. Pause for jumpong. Asa mo sa dapitan, boss? Kay karo po kit ano ni. Sudlunon man eh. Sudlunon ni dai, sudlunon. Dai nami sa SM Constellation kay nami gi-rehearse Naka-ID si Kigwa Wow, gwapo. To karon nga gwapo ning nasa ID Dili. Gwapo kayo. Ligay naglamas. Sasa man. Ligay naglamas merkado. Kaya boy. Believe na ko nimo ron. So, ano, ngitag makaonan eh. Believe. Amon to eh. Ngita tag makaon. Say hi. Say masorte mo sa tunanan aurod. Wa gay sapi. Wa nga naman may sapi. Ma'am, sir, pauli. Tara, paborito to, taray. World of Fun. Nakita wa. Tanaw ba? Kita wa. World of Fun. So, hantod ron. Ngita mig snack nga. Maka-afford na mo kay ang kwarta na mo kay pila kwarta na to ron. Igores G's o kanang nyala. Tong kwarta ron kay tara, G-Stra mo makasto. G-Stra kay pobre mi. So, mana ayaw to maumban. Sige, taglibot-libot ani. Karon kay ninaog namin duha kay wa namin makitang makaon. So, ikan may ano? Codefort. Asa man siya? Ito tag makaon na gutom pa man. Kailangan ng fan ka ng Kong Chebe. Di ko ganahan na. Nga naman. Atos TV Plus. Tara mga bay, maglaglag ta sa Boy, nagbuwag daw. umot lang. Nagbuwag daw. Hilak mo gibiris gali. Hila ko Dito, naghilak mo. Ay, sorry, hindi akong gi-blur. Ang istorya niyo. Okay. Di kay kato sa So, maglaglag mi among kauban di man agad Others, Others kasi sila others kayo. Asa ta? Ngita tag makaod diri. Department store nang ngitag makaod. Power. A few moments later. Aaron, Kaya magpangita. to gani ko nga nag-vlog taron. May lingaw kasi kwarta. Nga naon sa nga nag-vlog taron? May kwarta. Ha? Yung ato taguan eh. Baging donut, abre na rin. Ato my God. Are me, sunod-sunod mi sa crush ni Jilo. Kinsa mo kuno? Ay, sige na. Kana. Gisensor Japan anak ko ron. Wala gyapon. Kos ba daw is magsulti? Are me dire, choking tingin ni. Aw di day. Di na mau. King chow day. King Chow na. Kisarot, kisang crush si. Gisensor Japan ako, censored. Ato tag sa tanong ato sa Backstage niya ta, backstage. anong backstage ato pagkita Dunkin' Donuts. So this is our transition in 3, 2, 1. Wow, so data sa Dunkin' Donuts. Dunkin' Donuts ni? Di. Asa ni? Escalator, balik. Kini, kuha gini. Kuha pa ni. Dunkin' Donut. Ano arangan ni kinakaon na. Tara din siya guys. Donut Dunkin' gikan nga to mao may joke kanang
Balag mawaw ka, bagay at bagnaw. Naog ko rin. Oh, kaya tayo namigo na. Oh, kaon-kaon na ako magikaon. Magikaon, ka naglisod kag kupot. Naglisod kag tao. Kaos ako. A few moments later. And dahil tapos na kami kumain, wow, nagtagal-tagal. Tagalog na po tayo, boy. Bakit nagtagalog po tayo? Palibre lang ako dito. Wow! So, kaya naman ulit kami ng... Ron, ano kakainin natin? Ano? Pork chop. Pork chop. Kakainin namin ay... Wow, Jabi! Kaon ka. Unya na. Ano naman? Ba't nagtatagalog po tayo ngayon? Nandito po yung isa nating kaibigan. At dito po si kaibigan natin. Walang ngayo. Tayo na budol mga kaibigan. Oh, ito pong ako ba? Asa ko ba? Tayo na budol. Kinuha tayo ng mga pagkain. Ito. Sa kaibigan po natin, no? Kalo natin. Kalau may Instagram. Uli Jilo. Kailan mo, Jilo ka nilang mo. Ridobo na. Mga kaibigan, kakain muna kami ni Tubag. Aaron, kakain muna kami ng Jabi. A few moments later. At dahil ba Basa na Tagalogan na. Atong pag-standby. Pagi, yun na. Lapa. Mga kaibigan. Kapoy ko buhay. Couple farmer, 100 na to kapin ako. 300 ka token. Bisod kay boss pijud. Wag po, sir. Pili bisa mo. Hindi ka na sasamahan. Dagan ni class vindicate. Kami lang pong dalawa. Lumayo ka dun. Kami nabudol. Tayo ninyo. Ito po may yung police po namin. Joke. Siyempre siya. May kasalanan. Teka, meron kakantahin kami. Padayon na. Unsay problema. Nga nung nagparamdam gihapon ka. Ayaw. Pero nga lyrics, uy. Ay, di tarong ang lyrics ah. Banga mo kanta. Ay gumakan. Mauwa ko sa pagwap ko. Baga ra. Tante mabuhat ang niro na ingon 20 alapas na 20 minutes. Sorte daw nganong duge pa nga sugod. Basin traffic. Traffic sa SM karon ba ko? Bayot nga agi gatay. Asa ba? Tapos lagayan ito. Sa dagat sa Miglandia. Wala po ako ma-vlog ngayon. Vlog na lang. Bag naong ubaka. Hubag pa yung mata. Sumpay. Kalimot ko. If you only knew ang kaagi ko Pagwag Lagi mo na akong nila kabuuan. Nang giyantos ko Malimtang dabway mo Nakainom-nom ka Nato sa dagat sa Minglanil So day Sakto bitaw. Minglanil yak Naglambing-lambing ka sa himong crush Nga murang nauba ka Turag dako pag yung mata Hey, Koge, sampay Dugay kura. Nagitapos ang sauna. Usa ka na lang Kasuman sa akong istorya
Ako, sumpay ba? Dungag ka lang. Sakit lang ka sa dugawan. Kinsarong ni Pakpak. Sharon, pakpak. Kadungog mo. Balag ko kadungog, basta rin na makpak. Malagot sa duga. Isa na makpak. Wa mi kabalu. Sound sa duga ba? Ato, sound sa duga. Wala man. Ato na ikon. Remix. Dili ato ni action-actionan. Bugo. Wala ko ito para na. Iwanan ako na may niabot mo.